Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Posibleng mag-atubang pag-usab si Vice President Sara Duterte sa laing impeachment complaint human ipahibalo sa grupong bayan nga ilang gitun-an ang pag-file niini sa Pebrero sa sunod tuig. Gipahibaw sa grupo nga andam silang mosumite sa reklamo pag-abot sa February 5, 2026 mao kini paghuman sa 1-year impeachment bar. Ubos sa maong patakaran, dili tugutan ang pagpasaka og impeachment complaint batok sa parehas nga opisyal sulod sa usa ka tuig gikan sa unang pagsumite o aksyon niini. Padayon pa nilang ginatarong ang ilang estratehiya ilabi na human ideklarar sa Korte Suprema nga unconstitutional ang unang reklamo ug samtang naghulat pa sila sa desisyon sa ilang apela. Sa usa ka kalihukan sa Office of the Vice President niaging bulan kini nahitabo, kipasabot ni VP Sara nga murag naghulat na lang siya sa posibilidad nga ipapriso siya sa administrasyon. Pila ka higayon na usab niyang giingon nga ang mga lihok aron mapahawa siya sa pwesto adunay kalambigitan sa 2028 elections. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Ampik tang tanan.